Ang mga hiyas nga gihatag sa Espiritu Santo. Unang Korinto Kapitulo 12 versikulo 1 hanggang 11. Mga igsuon, gusto ko nga masabtan gayud ninyo ang mahitungod sa mga hiyas nga gihatag sa Espiritu. Nasayod kamo nga sa wala pa kamo nakaila sa Dios gipahisalaag kamo aron musimba sa mga Diyos nga dili makasulti. Busa gusto ko nga masayra ninyo nga walay tawo nga gigamhan sa Espiritu sa Dios nga muingon, tungluhon si Jesus. Og wala puy tawo nga makaingon nga si Jesus ang Ginoo kon wala siya gamhi sa Espiritu Santo. Aduna kitay nagkalain-laing mga hiyas, apan o salang ka Espiritu ang gigikanan niining tanan. Nagkalain-lain ang pamaagi sa pag-alagad, apan o salang ka Ginoo ang atong gialagaran. Nagkalain-lain ang gipabuhat sa Dios kanato, apan o salang ka Dios ang naggahom kanatong tanan aron mabuhat nato kini. Ang matag o sa gihatagan og hiyas nga nagpakita nga ang Espiritu anaa kanya, aron makatabang siya sa iyang isig ka tumutuo. Ang uban gihatagan sa Espiritu og hiyas sa pagsugilon mahitungod sa kaalam, ug ang uban gihatagan sa Espiritu og hiyas sa pagpasabot ni ana. Adunay gihatagan og dako gayud nga pagtuo ug adunay gihatagan og hiyas sa pagpang-ayo sa mga masakiton, ug kining tanan gikan sa Espiritu. Ang uban gihatagan sa Espiritu ug gahom sa paghimo og mga milagro, ang uban, hiyas sa pagsugilon sa pulong sa Dios, ug ang uban, hiyas sa pag-ila kon ang naggahom sa usa ka tawo mao ba ang Espiritu o dili. Aduna puy gihatagan og hiyas sa pagsulti sa uban nga mga pinulungan nga wala nila sukad matun-i, ug adunay gihatagan og hiyas sa paghubad sa kahulugan ni adto nga mga pinulungan. Apan o salang gayud ka Espiritu ang naghatag ni ining tanan, ug giapud-apud niya kini sa matag o sa sumala sa iyang kabubuton.